Dugang mga sakyanan nga nahagbong gikan sa nahugnong daytayan sa Bohol na-recover na sa mga otoridad. Ang detalye kabahin ini sa live report ni Nico Serino. Nick! Yeslan, gi-resume na nitong weekend ang pag-salvage nini mga sakyanan nga nalubog sa suba diha sa Luway sa lalawigan sa Bohol. Gibalik na ang salvaging operation sa mga sakyanan nga nalubog sa tubig. Gitarget nga unang makuha ang mga sakyanan nga wala madat-ugi sa mga railings sa karaan nga taytayan. Nagtinabangay ang mga divers sa lain-laing organisasyon ma-retrieve ang mga sakyanan. Kagahapon duha ka sakyanan ang hingpit nga nakuha, duha ka Avanza nga color sky blue o gray. Mato ni Luway Mayor Lahar Ayuban, ang usa niini nga may plate number GAH 7318 wala na apil sa lista sa 15 ka mga sakyanan nga nahagbong sa sapa. Gumikan kay nalubong kuno kini sa lapok. Apan ang mga sakay niini nga giilang sila si Ronald Jesus Cruz Rojas ug Ralph Esma nga taga Cebu City na apil sa lista sa survivors. Gumikan niini sa opisyal nga talaan sa LGU 16 ka mga sakyanan tanan ang nahagbong sa sapa. 5 pa ang na-retrieve pagbalik, ang duha ka Avanza, usa ka puwa nga double cab, multicab ug duha ka motorsiklo. Matod sa mayor, naghuwat pa sila sa mga commercial divers gikan sa laing lugar aron mapadayon ang pag-salvage sa mga sakyanan nga natabunan o nasabod sa railings sa nalusno nga taytayan. Ikumpirmar sab sa Mayorlan nga karon lang adlaw na abot na ang mga commercial o technical divers dito sa lungsod sa Luway. Wa pa nun sila kasugod. Sila trabaho kay nag-survey pa ni sila sa dapit hitabuan. Una pa sila musugod sa ilang pag-abag sa salvaging operations. Alan? Daghang salamat, Nico Serino.